journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Higala kumusta kabayong adlaw gikan sa News and Information Center sa Newsline Philippines. Ako sa Talib Batulin yung ginadukad gikan sa usab sa TV Misamis Occidental. Buhatud kaninyo sa mga balita. Ug karon sa headline sa duha mga balita. Labing unang K9 Academy tukoron sa nasod sumala pa sa Philippine Coast Guard. Russian-made single-shot Sputnik Light vaccine gihatagan na og emergency use authorization sa FDA. Ex-police Noyska gisilutan og reklusyon perpetua. Pagpusil patay sa barangay Kapitan padayon nga giimbestigahan sa Zamboanga del Sur. Wanted sa kasong pagpatay nagtingkagol na sa presuhan. O karon sa detalye sa tuwa mga balita. Magtukod ang Philippine Coast Guard PCG o K9 Academy. Kini ang una nga pasilidad sa pagbansay alang sa mga iro sa tibuok Southeast Asia. Gipangunahan ni Department of Transportation DOTR Secretary Arthur Tugadi ang groundbreaking ceremony sa pasilidad nga tukuron sa Clark Special Economic Zone sa Pampanga. Ang Philippine Ports Authority PPA mahimong kauban sa PCG niini. Ang pasilidad mahimong magbansay sa hapit usa ka gatus ka mga puwersa sa K9 ug usa ka gatus ka mga handler gabot tabang sa pulis ug sundalo sa nasod. Ang pasilidad gilangkuban sa 5 ka mga organisasyon nga gilangkuban sa kennel management ug biosecurity. Naaprobahada sa Food and Drug Administration FDA ang aplikasyon sa Emergency Use Authorization alang sa bakuna nga Sputnik Light nga gihimo sa Russia sibo sa pahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer of Vaccine Czar, Secretary Galvez Jr. Gidugang niini nga ang Sputnik Light lahi sa bakuna nga duha ka doses nga Sputnik V nga gihimo usab sa Russia nga Gamaleya. Giasoy ni Galvez nga ang paghatag sa FDA sa single shot sa EUA nga Sputnik Light dakog tabang sa nagpadayon nga programa sa pagbakuna sa gobyerno. Alayon nini gipadayag ni FDA Director General Eric Domingo nga ang EUA sa Sputnik Light na aprobahan kaniadtong Biyernes, Agosto 20. Gisulti ni Domingo nga ang bakuna sa Sputnik Light usa ka bakuna sa tao nga adenoviral vector platform nga gihimo sa kumpanya nga Russian nga Gamaleya diin sama kini sa bakuna sa Janssen nga una nga usa ka doses nga bakuna ang naaprubahan alang sa emergency nga paggamit sa nasod. Base sa Russian Direct Investment Fund, ang Sputnik Light adunay ka-epektibo nga 79.4% o kinahanglan nga tipigan kini sa bugnaw nga temperatura nga 2 degrees Celsius hangtod 8 degrees Celsius. Ang kalihim nag-report nga ang Pilipinas nakadawat og 48 milyones ka doses sa mga bakuna sa COVID-19 gikan pa kaniadtong Pebrero. Dugang pa ni Galvez nga daghang mga bakuna ang gitakda nga ihatod sa nasod sa Setyembre. Karong simana halaing 5 ka milyon ka bakuna ang gilauban nga maggamit sa Pilipinas. Gipahimalo usab ni Galvez nga gawas sa umaabot nga gipalit nga bakuna sa sunod bulan, daghang mga buhatag og donasyon nga milyon-milyon nga bakuna sa COVID-19. Tungod dinhi giawhag ni Galvez ang publiko nga magpalista aron mabakunahan. Gihukman na sa Tarlac Regional Trial Court ang kanhi pulis nga si Jonel Nuesca sa duha ka reklusyon perpetua tungod sa pagpamusil og pagpatay sa iyang silingan nga mag-inahan kaniadto Disyembre tuig 2020 sa Paniki, Tarlac.
sa desisyon ni Judge Tilia Marie Gandia Asuncion sa Palikid Tarlac Regional Trial Court Branch 106, si Nuesca guilty beyond reasonable doubt sa duha ka kaso nga pagpatay sa mag-inahan nga si Sonia o Frank Anthony Gregorio. Gimanduan usab sa husgado si Nuesca nga magbayad og 952,560 sa mga nailo nga pamilya isip danyos. Kahinumduman nga gikumpronta ni Nuesca si Frank Anthony bahin sa isyu sa buga kauban ang iyang anak nga babae. Sa laing bahin gidipinsahan ni Sonia ang iyang anak nga miresulta og mainit nga panaglali sinungdan nga gipusil sa kanhi pulis ang mag-inahan. Si Nuesca mikalagayo apan may surrender usab sa Rosales Police Station sa Pangasinan din giangko niya ang iyang nahimo. Si Nuesca kaniadto na destino sa Parañaque Police Crime Laboratory hangtod siyang pagtapos sa serbisyo. Nagawa sa video ang tibuok nga hitabo pinagi sa cellphone ug nag-viral sa social media. Ang silot nga reklusyon perpetua adunay katumbas nga 20 hangtod 40 ka tuig nga pagkabilanggo. Justice is finally served with the conviction of former Police Sergeant Jonel Nuesca. Nauunawaan namin ang pakiramdam ng pamilya Gregorio na hindi ito sapat sa bayolenteng pagkawala ng buhay ng kanilang dalawang kaanak. Subalit na ipakita dito na umiiral ang hustisya sa ating bansa at kailanman ay hindi kinukonsinti ng inyong Philippine National Police ang mga ganitong uri ng pulis. Hinihintay pa din natin at tinutukan ang resulta ng kaso ng isa pang dating pulis na si Hensi Sinampan sa isang viral video ng pagpatay ng isang babae sa Quezon City noong nakaraang Hunyo. And we are confident that justice will also be served to the family of his victim, Lilibet Valdez. This will serve as a lesson that will constantly remind us that as police officers, we are the protectors of the Filipino people and not their tormentors. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. Nagpadayon ba hangtod karon ang gipahigayong halawom nga investigasyon sa kapulisan kalabot sa pagpusil patay sa usa ka barangay kapitan sa Tuburan, Pagadian City, Zamboanga del Sur nga si Raimundo Dudong Albiar sa may alas 6 ang takda sa buntag sa Purok Nangka, Barangay Tuburan. Sa pagighindabi sa mga sakop sa media ngadto kang Police Captain Dexter Adrias, ang Chief Investigator Officer sa Pagadian City Police Station, ibutyag nini nga base sa CCTV footage nga nakita sa investigasyon, gituuhan nga ang motorsiklong gigamit sa mga suspek mao ang XRA mo scooter apan gisuta pa kini pag-ayo sa mga otoridad aron masayran kung unsa magayon nga motorsiklo ang gigamit sa mga responsable. Dugang pa ni Captain Adrias nga subay sa nakita sa CCTV, nagtindog lamang ang biktima ug nagtan-aw sa iyang mga sakop samtang gakamulo og wasing sa sakyanan. Nasayran usab sa investigasyon nga duha ka motorsiklo ang gigamit sa mga suspek ug matag usa niini adunay nakaangkas. Dugang pa nga gasuot og hoodie jackets ang usa sa mga suspek ug adisir pa nahitabo ang krimen. Adunay usa ka individual nga mihunong sa dapit na himutangan sa biktima ug pipila ka mga segundo human milakaw ang maong individual sakay sa iyang motorsiklo mibutho na ang mga responsable sa pagpamusil. Base sa na-recover sa Suco team nga ebidensya, usa ka kalibre 45 nga armas ang gigamit sa pagpusil ug adunay 11 ka mga fired cartridge case ug 6 ka mga slugs. Kasamtangan pa nga nagpaabot ang kapulisan sa resulta sa post-mortem examination sa medical officer sa City Health Office sa Pagadian City aron masuda kung asa gayon partikular nga parte sa lawas sa biktima ang naigo. Si Police Captain Adrias nag-awhag sa katawhan sa Pagadian City nga tabangan ng kapulisan o law enforcement agencies aron mas mahimo pang epektibo ang ilang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa Pagadian City.
Napaslak na karon sa prisuhan ang usa ka wanted sa kasong pagpatay human kini nadakpan sa kapulisan sa may alas 2:30 sa hapon ni atong Agosto 24 sa Purok 3 Barangay Labangon, Dumingag, Zamboanga del Sur. Nailang didakpan nga si Michael Canlas Bantulinay, 28 anyos, mag-uuma ug kasamtang ang nagpuyo sa nasamping nga dapit. Nadakpan kini pinagi sa warrant of arrest sa kasong murder. Ang maong warrant i-issue ni Annalyn Ramas Costanilla, ang presiding judge sa 9th Judicial Region, Branch 23, Mulawi, Zamboanga del Sur. Pinitsahan og Mayo 19 tuig 2021 og wala tuguti sa korte nga makapiyansa. Sa pagkakaroon ng maong dinagpan ana sa kustudiya sa Dumingag Municipal Police Station alang sa hustong disposasyon. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. Maukadto ang naglangkom sa tuwa mga balita sa Newsline Philippines. Alang sa dugang impormasyon o kasayuran, bisitaha ang among website sa newsline.ph. Igudman, i-follow ang Instagram, Twitter o Facebook account. Kung kamo adunay mga impormasyon, mga balita sa inyong dapit, ipadangat kira pinagi sa Newsline Messenger. Sa ngalan sa katibukang puwersa sa Newsline Philippines, ako sa Nabtali Batulinyo Mingon, daghang salamat o Newsliners. Stay safe. Uphold the high standard of journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators.